Good morning sa inyo tanan mga sir, mga labas at mga sir. May taglabuno na pa isa ka basket na to. Labas at mga sir. Malaba-laba. Pamati sa pulong nga tinuod, walay makasulot sa gingharian, kundili matawo pag-usap. Pinaagi sa tubig ug espiritu, kinabuhi mahimong bago. Ang sala mahugasan sa grasya, ug ang kasing-kasing mausap. Tubig ug espiritu sa Ginoo, mao'y dalan padulong sa langit. Kon motuo ita kang Jesus, kaluwasan ato ng maangkon. Daigon nato ang ngalan niya, kay puno siya sa gugma. Sa matag adlaw sa kinabuhi, ang Ginoo mao'y atong kusog. Bisan daghan ang pagsulay, ang pagtuo dili mawala. Kay si Jesus naguban ka nato sa matag lakang sa dalan. Kon ato siyang alagaran, ug tumano ng iyang pulong, adunay kalinaw ug kalipay, nga dili mapalit sa kalibutan. Matawo kitang pag-usap, pinaagi sa iyang gahom, ang Espiritu Santo maggiya, padulong sa kinabuhing dayon.